Diyos nagilalang diha sa imong sabakan. Diwata ilahan ang ngalan, mga bulat kami sa kasalanan. Tungod sa tanay mga pag-anan, kalamunin ang lalim mga anak. Sa dugang grasya kami karoon nag-aulog. Sa panalangin nagkutan sa imong anak, ang bugtong si Jesus na anak sa Diyos nagilalang diha sa imong sabakan. Maria, ikaw ang inahan, ikaw ang aming This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Kaluy-an na ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaakan ninyo. Makaigsunan aron kita mahimong andam nga muhalad ni ining Eucharistia alang sa tuang tagsa-tagsa o katilingbanon nga mga katuyuan. Lakip na niini ang mga katuyuan sa tanang nangamatay na, sa tanan nga nagsaulog silang adlaw natawhan og anniversaries karong adlaw og bulana. Ug alang usab sa tanan nga saway puas nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Hinulsulan ta ang atong mga sala. Salat, kami kanino, nakala
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan, magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga itumong namo ang among mga huna-huna sa mga pagtulunan sa imong anak. Aron magtuman kami sa imong kabubuton, dili lamang sa pulong, kundi usab sa buhat. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesus-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Busa miadto si Saul paingon sa kamingawan sa Sif. Inubanan sa 3,000 kapiniling mga sundalo sa Israel aron pagpangita kang David. Busa sa pagkagabi, si David ug si Abisai miadto sa gikampuhan ni Saul, o dito nakita nila si Saul
nga natulog dito sa taliwala sa kampo. Ang iyang bangkaw giubok diha sa iyang uluhan, og si Abner ug ang iyang mga sundalo nangatulog usab dibot kaniya. Unya giingnan ni Abisai si David, "Gitugyan na sa Dios kanimo niining adlaw ang imong mga kaaway. Busa tuguti ako nga bangkawon ko siya bisan kausa lamang." Apan giingnan ni David si Abisai, ayaw siya patya kay ang mapatay sa pinili sa Ginoo silutan kayo. Busa gikuha ni David ang bangkaw ug ang tibod ug nanlakaw sila. Walay nakakita ni nahigmata sa mga kaaway kay gipahinanok man sila sa Ginoo. Unya miadto si David sa tumoy sa pikas nga bukid nga layo na sa gikampuhan ni Saul. Ug si David miingon, "Ania ang imong bangkaw kamahalan, ipakuha kini. Gantihan sa Ginoo ang katarong ug matinud-anon sa tagsa-tagsa ka tawo. Kay gitugyan kaunta sa Ginoo kanako niining adlaw. Apan wala ko ikaw hilabti, kay pinili ka man sa Ginoo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Dahigang Ginoo kalag ko ug ang tibok kung kaugalingon, dahigang iyang balaang ngalan. Dahigang Ginoo kalag ko ug kayaw hikalimti ang tanan mga kaayuhan niya. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Gihupay niya ang tanan mong kasakitan. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Giliputan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Maluluy-on ug mahigugmaon ang Ginoo. Dugay masuko ug hupong sa kaayo. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nimibalos siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug
natong mga kalapasan. Maingon nga ngamahan maloy sa iyang mga anak. Sa ingon naluoy ang Ginoo kanila, nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo, ug maluluyon. Ang Ginoo maayo, ug maluluyon. Kinotlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang unang tao nga si Adan gibuhat nga buhi. Apan ang katapusang Adan mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dili maoy moabot pag-una ang espirituhanon, kundili ang lawasnon, kung musunod ang espirituhanon. Gihimo gikan sa abog sa yuta ang unang Adan. Ang ikaduhang Adan mianhi gikan sa langit. Ang yutanon sama sa hinimo gikan sa yuta, ug ang langitnon sama ni adtong mianhi gikan sa langit. Ingon nga nagsulob kita sa dagway sa tao nga hinimo gikan sa yuta, ug magsulob usab kita sa dagway sa tao nga gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang nanghimaraot kaninyo. Ug pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. O kung adunay muagaw sa inyong kamisa dentro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagin ninyo ang tanan nga mangayo. O kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinigbawia. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhato nila ganha kaninyo. Kung mauray higugmao ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, nahigugma man niadtong nahigugma kanila. Ug kung mauray buhatan ninyog maayo kadtong nagbuhat kaninyog maayo, nganong nagpaabot pa man kamog mga panalangin.
Bisan gani ang mga makasasala, nagbuhat man ni ana. Ug kung mauray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot man kamo panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, magpahulam man ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayran. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran pa. Kaysa ingon ini, dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. Busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasada ug kamo dili pakasadon sa Dios. Pasaylua sila ug ang Dios mupasaylo kaninyo. Panghatag kamo sa uban ug ang Dios muhatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayod. Ibubo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios kaninyo. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makaigsuunan, imposible ba ang mga ipabuhat sa Dios kanato? Imposible ba kining iyang gipangayo kanato? Makigsuunan, kung tawhanong katakos lamang ang atong saligan, makaingon gyud ta nga tungason kayo kining pamatasan nga gilatid ni Kristo na atong pagasundo. Tungason yun. Next to impossible, if not utterly impossible. Liman ka, higugmaon ang kaaway. Buhatan ug maayo ang mga kampalasan. Pahulamon ang mga bagagnaong. Ang mga way-uwaw nga di mo bayad, pahulamon. Dili sa yun. So mangutana tagbalik, is the Lord asking us to do the impossible? Ang tubag, simple. Kung tao lang, tawhanon lang ang katakos, o tawhanon na kinaiya, sakto, imposible. Nga naman, ang atong kinaiyang tawhanon makaigsunan, wounded by the original disobedience of our first parents. Muna, ang atong human nature, maingon tangpo nga fallen, napukan, tungod sa sala. Mas at home ang atong fallen nature sa sala kaysa katarong. Mauna nga mas anad ta nga mahimong diskumpiyado ni atong mga tao nga nakalapas na nato. Kana ganing maingon ta nga, fool me once, shame on you. But fool me twice, shame on me. Igmat kita. Mauna ang kinaiyang tawhanon. Ang kinaiyang tawhanon nga napukan sa sala, magduha-duhag yun. Alanganin sa pagtabang niadtong sa atong tanaw, kuli kayong makahatag og return of investment. Mao na human nature. At home kayo ang atong wounded human nature, ang atong fallen, sinful human nature sa panimalos, pabor-pabor, pagtimaan, unsa pa, paghukom, pagdumot. Diha na anad ang atong human nature. At home kaayo ni ana. Muna kabantay mo, sayod biyata nga ang pagpanimalos daotan. Dili ba? Unya bisag usa utog panimalos di na gid mabalik ang nadaot, dili ba? But I tell you, it feels so good na makabalos ta. Tinoo dili.
Oh, tinuod, it feels so good, I tell you. Sayod ta, nga dili maayo nga makasulti tag daotan ngadto sa ato mga puntra. Pero once makalitok ta sa mga pulong nga hagbayar ang gihambin sa tungdugan, alang ni atong gikalagutan, sayod ta daotan na, pero kalami sa atong pamati. Muratag mahuwasan. Ngano man, akong balikon, that's our human nature. Wounded by sin. Inumdum na kong sugilanon makaigsuunan, di ako na ipag-ungkok ang usa ka barko. Niya probinsyano, gaan kay buot, niya may pagka-inosentihon po. Niya kabantay mo, kung inani nga mga pamatasan, mahimo dining object sa correct, bullying sa mga seaman nga tuag sakay sa mong barko. Lain taong kabuangan. Pero to their surprise, di gyud suko. Kausa, dugay taon nakamata ang probinsyanong kusinero. So gibuhat sa mga yabag, sawa pang lipukawa, ilang gilansang ang sapatos sa salog. Di pagpukaw nila, napugwag nila hapit ang oras. Mapasmo ni mga tao dili, dali-dali ang tawag bangon. Pagsulo, pagtikang, ubo. So natuos lang masuko na. Ipahiyong naman po taong kagwang na mapa, siyang pangos, kuha og pliers, giibot ang lansang, padayon lang. Hindi patuwan na, di mo ka mamasuko. Giusban na po nila, giprank na po nila. Butangan nila balde nga na itubig, ibabaw, sportansi ang kwarto. Haro inig-abli mabubuan. O maugin hita mo. Wala po. Nanrapo-rapo sa basa. Nabasa siya. Wala po. Ipahiyom lang. Wala. Nya, mga istorya bugal-bugal, siya di topic pero may himuon siyang laughing stock. Di rapod masuko. O pahiyom ra. Hangtod na dugay na uwaw ang mga siman makaigsuunan. Iyang ilang giatubang sabay, sorry jud kaayo di na gyud mo sa pagkabutan na gyud nimong tao. Grabe. Murag santos sa jud ka, pasensya na. Mo to nga miingon din ang maong kusinero. Makusab na mo, makusab na gyud mi. Nya dili na ko ninyo kanang himuong katawanan. Dili na. Dili na niyo iprangko butahan niyo tubig ako ang portahan. Dili na. Di niyo ilansa ako sapatos. Dili na gyud. Pag miingon dahil ang maong cook, very good. Kung mao nang kalakiha, di na po nako luwaan ang inyong sudaan. Di gyud ta palkansi. That's human nature. Mao na makigsuonan na kung kita lay saligan, imposible gyud ang pagtuman ining mga kitambag sa Ginoo nato. Apan, di ta makalimot. Kita mga sinagop nga anak sa Dios. Nya kay sinagop man taniyang anak, nakaambita sa iyang divine image and likeness. Unya ang ato ang Dios nagialagaran ug ang Dios nga atong giisip nga amahan is the God of the impossible. Dili ba? Walay imposible kaniya. Sa ato pa, pwede tang magkaw sa tuburan sa iyang grasya. Diha sa atong pagpakigbisog, batok sa dautan, o pagpakigbisok, batok sa atong natural tendencies. Ang pagpasaylo makaigsunan, ang pagtabang sa di makabahos nato, ang pagpailob niya atong tao nga magsigig himo natong dautan, dili na siya sign of weakness, kundi manifestation of God's power deep down inside us. Dili weakness ang pagkamapasayloon, dili weakness ang generosity, strength na in the eyes of God. Palihog pamalandungin niyo makaigsunan, Romans chapter 12 verse 21. Kay mao ni tuyo sa Ginoo ni atong panagtigom karon. Conquer evil by doing good. Mao gi bottom line aning tanan. Nigamit siya og mga hyperbole, exaggerations to drive home that particular point. To conquer evil, do not do evil. Na may ingon to fight fire kuno balusag fire. No. Conquer evil by doing good. Kana mo ay gitambag sa Ginoo kanato. Pero wa na magpasabot, akong balikon kini nga magpatara ta. Wa tay buhaton sa mga inustisya nga atong tugutan ang mga tao nga tamakan ang atong katungod, dili na mao. Hinumdo mo ang Ginoo gitamparos sa sundalo
sa sulugoon sa Pangulong Pare. Inumdum mo ito? Sa gitaral na siya. Tamparos. Gi-offer ba sa Ginoo ang iyang laing aping aron tamparoson? Ha? Wala. Sakto. Imbes i-offer niya ang iyang pikas aping, niingon hinoon siya, bay, sulti ko, unsang salaod nga akong nahimo. Kay kung wala, nganong gitamparos mo ako. But there is no violence. Walay gibawas nga buhat nga dautan. Gi-emphasize, unsa ka ka-unjust sa imong pagtamparos nako. Kay why basis ang imong pagtamparos nako. Maunay mahitabo na ito makaigsuunan kung atong buhaton ang maayo in response sa dautan nga atong nahiaguman. We become powerful with God's strength and with His wisdom. Amen. Atong baguhon karon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat o sa kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may tao, lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug ilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mihimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Gitawag kita nga mabalaan tungod kay mga anak man kita sa Dios. Pangayuo nato gikan kaniya ang grasya aron magpuyo kita sa kabalaan ug maingon kita, Amahan, dungga ang among pag-ampo. Ang mga pangulo sa simbahan ginamdagan sa Espiritu Santo, magtudlo kanato sa pamaagi sa pagpuyog balaang kinabuhi diha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios sa tanang higayon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod magbalaan usab sa ilang kanunayng pagpangita kung unsay maayo alang sa katawhan nga gidumala nila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Natugutan nato ang Espiritu Santo na maoy maghatag kanato gahom sa tanan nga higayon sa atong mga buluhaton. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton magbalaan sa ilang balatian kay ilang manggiusa ang ilang mga pag-antos sa kang Kristong kasakitan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga imo tang isipon og takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga matuuhong nag-una kanato, tapos mahinlui ang ilang kasaypanan na makasudong na sila sa kahigugmaon o sa kabalaanon sa Dios dito sa langit ng pulianan. Magampo kita sa Ginoo. Langit ng Amahan, dungga ang among mga pag-ampo, uban sa pagsalig kanimo.
Haron magsubay kami sa dalan nga imong gilatid, ang dalan sa pagpasaylo, pailob o paghigugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, sa pagsaulog namo sa Eukaristiya, pinagi sa angay nga mga pag-alagad, itugot nga magpulos alang sa among kaluwasan, kadtong among gihalad, alang sa pagpasidungog sa imong kahalangdon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy, gihigugma mo gayod ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala, nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon, hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo, kadtong imong gihigugma, diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol. Apan, nahiuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw. Santos nga Ginoo, Diyos sa puno ang langit ug yuta,
Santo si ikaw amahan o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi si imong anak sa Hesus Kristo among Ginoo ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputi nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan ani kini mga gasa, himua kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas o dugo sa imong anak na si Hesus Kristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Iyan ang gabi nga sa gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugya na lang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og miday, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandong kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo balik aron paghandom sa kamatayon o paggabanaw ni Hesus Kristo, nga giantos alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw sa iyang pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, naghalad kanimo, nining santos o buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas o dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imo mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug mga martir ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga motabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panangigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna di sa pagtuo paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Pakalinghogi amahan ang mga pag-ampo ni nimong katawhan nga niya karon sa imong atubangan, lugtunga di sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Sumala sa gitudlo kanato sa atong manunubos sang piton taang Dios Amahan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Malipayon tayo ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mo ang kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita, nagidapit niya nga mo ambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, di ko angay mo kalawat kanimo, apang nipamulong mo lamang o mamaayo ako. Sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo.
Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga madangat namo ang kaluwasan, kansang pasalig among nadawat, nining mga misteryo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Padayon ta magampo alang sa tuang mga kaigsuonan nga masakiton ug nabugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol, pagaantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw og pailog diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pagampo alang sa mga kaigsuonan nga masakiton, o gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, kasakitan, ug katigulangon. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan, ug makaamgo unta sila, nga kauban sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Mga kaigsuonan, atong basahon ang kinabuhi sa mga santos, ug atong mabatyagan, nga ang seemingly impossible, posible di ay kaayo, inubanan sa grasya sa Dios. So sama sa kasulatan, maingon kita, I can do all things in Christ who strengthens me. Ang Ginoo manaaka ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Dios nun. Ginoo,
Bantay kanunay ang imong katawhan, aron malingkawas kami sa tanang dautan, ug magalagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Co and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family.